Bueno makasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Katya. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Katya. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana ba nga ang kinaiya ko suking manginsulto? O kun nga nung na problema ko, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively, and I'll be missing with each other. Hala, kalain. Ni Dag-o magkalit. Murag kauwan nun. Hala no, di ba katungod sa kong kanta no? Pero imposible, uy. Unsa gud tay labot sa kong kanta aning uwan? Hala, ako din nilabahan. Haskang kapit malimtigid na ako. Hala, ako tong bukasun. Kay basig mag-uwan na ron. Ay, giahak. Gihipos na ako akong hinayhay ni init noon. Parawistik ni. Ay, Unsa man na? ang mga hinayhay, akong gipanghipos. Nya basa pa man na. Imong gihipos. Maayos sa kang manlaba eh. Alam di ay, gihipos na ako ganina kay murag kauwan nun. Unya paghipos na nako ni init man hinuon. Parawitics. Parawitics yun. Mao na. Kamao sa kag parawitics no. Manglabagan ni Mauna. Nga. Ako sulti ha. Sige sige. Manglabagan ni mo. Timingan ninyo nga mo init na. Dili kayo timingon ninyo nga kanang mag-uwa na noon sa. Naunsam taong ka eh. Tarunga ko na lang sinultihan nimo diha. Pataka ka lang tabi da. Parawitics gyud ay ka. Parawitics ha? Anong suko man ka? Nga lang ko mag-unsa ni mo tao. Kay wa mangon sa. Bugwitics ka. Di ka kasabot. Di ka kasabot sa akong gisulti. Ay, kay nga naman, unsam na ini ako gisulti. Ilang diha ay. mo. Ay, kung siga-sigain ang mata ni mo ha. Kay kuslukong ko nagdagong ron. Ako naman inuoy mo kontrahon tao. Kawa diha. Kapil mo ikastorya. Igo kas flying kick na kurong hanggawa ka. Unsa ka ba tao? Kawa diha. Katya, Tay! Marika. Nga naman, Tay. Uy, usa ba nagbana ni mo ha? Abogado na. Dili, Tay. Uy. Mula mo ko nag-abogado manulti. Murag na siguro yun kayo siya sa iya mga gipangsulti. Ay da, pasagdiin na siya, Tay. Uy. May laki man kuno na siya. Okay naman akong musulti ug sakto ang iya mga gipanulti. Pero og musulti sa gani nga murag naka-insulto na, dili na sa na maayo. Tay. Kaya ang imong, upasagdan na ni mo, delikado ng tawhanan mo'y magdagan. Maka-timing ka na sa glaban o manulti na sana. Masyako, ginangbana mo. Pasagdi, uy. Ako na siya gisultian, anak, Tay. Pero sakto manggid ko na siya. Wa ko na'y dautan sa iyang gisulti kay igo na ko siya nagsulti sa kamatuuran. Nagsulti lagi sa kamatuoran, ha? Pero, og pagkapinanaganay hangtod ang mga puong diha nga mga bati na, o niya, og maka-timing lagi na siya putong og mahalin mo ng kalakihang bata ni mo. Mala siya. Nagtuo siyang mawili ko niya. Bantay bitong may mahitabuan ng imong bana. Hilak-hilak ka niya ka na. Tay. Nakabantay din akong tatay nga may pagkahanggawon ning akong bana. Unya. Oy, Pidong, Oy, day. magsulti ra gud ta. Nagsulti. Unsa man tani nang tata? Nanasad. Nasad. Ikaw, Pidong ba? Di gud gani ka magmatngon anang imong sinultihan nga makapasakit na ka. Mahalin jud kag sayo do. Mahalin? Pili halin day. Ano mahalin man ko nga not for sale man ko? Kausa na lang. Panginsulto pag irog balik. Nag-ihap day ka day? Unsa nakihap? Ingon ka nga kausa na lang. Nag-ihap day ka pila. Pausab ka? Pausab ba ka? Sakita oy! Recorded by X Thunder Gaming. Wala jud ko kapugong sa kalagot oy nahapakan gyud nako akong bana. Unsaon ko suki manginsulto bisag gisapot na ta mugara hinuon siya. Unya. Hello, Marie! Hala, uy, nagkagwapa naman yung akong kumari, uy. Saba ka diya, Mari, oy. Kasi gasulti nimo nga nagkagwapa ako. Si Google.
Grabe naman sa kamari ay. Bitaw Marie, murag mi bata magbitaw ka Marie. Uy. Salamat, Marie. Asa ko ana. Pidong, naunsa ka diha? Asa ko tuo. Binaruhan yung mamurit maroy. Pre? Kamo. Kung unsa galing yung tuyo, sulti na lang mo. Ayaw na ipagig burit-burit ka buriton na tao ninyo eh. Kung manghuwa mo kwarta, sulti na lang mo. Di kay palapdon pa Diyos atay ang inyong huwaman. Pre? Marie, arisa ko Marie ha? Sige, Marie. Ako lang niyang ihatod sa inyo ang bayad, Marie. Okay Marie. Ikaw ba? Mm. Klaro kay nga nalain si Marie. Nilakaw nga way lingi-lingi. Animal lagi mong pidong nga ka, oy. La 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 la! La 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 la! Lalalala ka diha. Sakta man, buhi pa ka? Sakitaan na day eh. Hilom diha, ha? Giingnan ta ka nga pagmat ko na ng bakba ni mo. Kaya na bakba ni mo pataka lang buka. Huwag ka mahibaw na kapasakit na kag tao. Utsay ka pa sakit ato katya. Awa, daan palagi lagi ko. Ikaw no has kang buguagi ni mo pidong. Ikaw ray tao nga bright pero bugo. Oh, lisura sa di mong ispilingon katya. Lisod gyud pidong kay bugo ka man. Katya, Wa ka mahibaw sa imong gipanulti nga nakapasakit ka sa imong gisulti, ha? ang asa man ni adto ha? Pataka malakang istorya katya. Baday, unsa tong imong giingon? Nga unsay tuyo? Isulti, diretso sulti kay ipaagi pagburit. Sulti na lang kung mangutang og kwarta. Ug unsa may na ka, bati ni adtong akong gisulti nga tinuod ba to? Ha? Ug asa man kuno'y tinuod adto? Ang katong ilang burit ha? Katong akong gisulti tinuod to nga burit ila ha? Ang tinuod, wa to manghuam og kwarta. Ako pidong, ako'y nang huwam og kwarta ato. Bali di ay. Balibitaw. Agoy! Labad gid kay ni akong labad kay akong tungod sa kumbana. Mura lagwa gyud niya ang tanan ba. Wa siya mahibaw nga nakapasakit na dahil siyang sulti. Hangtod nga usa ka adlaw anak. Ay, Pidong. Tay Ponso? Kato imong kuan bahagin di kanan. Oh, Pareho niya to sunod Domingo ha. kay nga naman tay. Ay mag-birthday manggod ko sa akong ika-70 katuig. Oh, si Tinta na di ka tay. O taon. Nga Oh, man. dili mo halata. O sa'y dili halata ha. Mura kag dili si Tinta tanaw tay Ponso. Mao ba? Mura pila mo na itanaw ni mo na ko dong. Mura kapit ka binta. Ha? Oh, ilang kalain tay. Kuan kining nya ang imo pagyungan tay ba? Di kay dumdum pa ka nga. Kay numdum pa kasi mo nga na. Nang ko ba diha nga di na kinumdum mo si Tinta na. Ay, Tay. Oy, tay. Oy, asa man ka, oy? Oy, nilakaw mas tatay. Tay, asa ka, oy? Tay, magsulti ta, tay. Tay, Punso. Noon sa man, what's happenings? Gutom mo na itong tindahan, be. Kay, murag, doon kayo pa tumulis ka, tiya. Kaya mga ito, ang tindahan. Ayo, nang? Masaya ato. Oy, pagwata ko sa kakahang sigarilyo, be. Uy, excuse me. Kasi pagtuon mo na mo, utangan? Ha? Utanganan? Ha? Purbida sa danang istorya, ha. May gani, kay nay mo palit, ninyo tindahan. Eh, Salmig, langawon mo din, eh. Uy! Di ka na magsakit ang muntiano kung ay mamalit. Ikaw, insultador kayo, ha? Murag kinsa. Sorry na lang, wag ko, makailangan mo. Bida sa nimong bayhana kang bayuta ka, murag kang gwapa. Dahil ngaw ni mo murag takuring lumping. Uy! Baba ni mo, ha? Inuwayon kay ka, ikaw, sama ka. Pil ka. Hipot. Pil ka. Okay lang, pil ka? Pil ka ka. Ha? Ayaw lang tani mo, ha? Gigwapuhan ka ni mo. Uy, taon, sus! Tinuod, gwapo ka. Sa, wapa mauso ang mga batig na haw. Sa? Huwag ni siguro nga, ikaw mo ipauso ang mga batig na haw. Bida ni malistik mong gawin. Malistik. Yan na kawin. Bisisist ka na. Bisisist. Da! Bisisist ko ni mo. Da! Nabausan ka no. Sakit may insulto no. Si Batagi. Da! Lakaw dito! Nagtuo siyang sibugan ako siya. Excuse me! Tay? ay, anak. Uy, naghinuktok mo kadas may bintana. Naunsa man ka? Animal yun ang imong bana, oy, katya. Unsay nga, tay? Salbahis ng bana mo.
Nga naman, tay. Unsa day problema, ha, tay Punso? Recorded by X Thunder Gaming. Nga no, tay. Unsa gisulti sa kumbana ni mo, ha, tay Punso? Nahiubos ko ng baraha. Nga naman lagi, unsa man nahitabo? Ako mungkod siyang giingan nga pareon deres bahay ang iyang magnikanan. Sila Boss Mario ug si pare. Nga naman. Para sa birthday na ako ba? Mao ba, unya? Nanguta naman gud siya kung pila na akong edad. Ako siyang giingnan nga magsitinta na ko karon ini ka birthday. Unya, tay? Mingon mo ko na siya nga dili ko no halata nga sitinta ko. Di mo ron sa tao kong lalipay. Naunsa ba nga ako sang ipungutana kung pila di ay akong edad siyang tanaw. Di naman hinuon ko nga abi ko nun niyang 90. Unsa? Kasakit naman sa kong dughan. Tiguang na baya ako. Ay, dili tay, uy. Hanggaw, gyud ka ng tawhana. Karon lang yun ni siya nako. Ihapak ko yun ni kusog, kining paha siyang bantay lang yun ni. Day. Naghinubra na yun ni tawhana. Wa na lang yun ni gipili. Hastang tiguang apilon pas iyang kabuang. Tiguang na gyud ay ko na Ah, ako. dili tay, uy. Karole ko ni tawhana. Kuhaan ko ng itlog. Tay, pahuway lang sa diya, tay, ha. Unya na, kay murag huot pa ning dughan ko. Ay, tay, ay pagbinuang diha, uy. Kadiyot, kikuhaan kag tubig. Ay, kaluoy ang taong tay Punsoy. Bantay ka lang yung pidunga ka. Basta muuli lang karon. Ang kadahan ay, siya na gid nun. Asa na tong kaha? Ihapak ko to siyang naong. Dera ay, dera. Karon ka. Ablihan ako, biya. May ka na uli ka na... Ginoo ko, Pinong. Pinong, nagkadugo lagi ka. O sinita mo ni mo, ha? Gidunggab ko, day. May no. Unsa! Gidunggab di akong bana kay naglagot tungod ang iyang pagka-insultador. Mao na akong problema aning tawhana kung unsaon ni nako kay di man gid mamina og tambag. Unsa ko buhaton ani niya uy. Kabisa na dunggaban na manginsulto man lang gihapon. Mura na kigwa niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Katya. Check mo yun, so. Thank you. Ate Pres! Okay, ang seno na to karong adlaw. Si Katya, Ate Pres. Katya. Si Katya tao na niya ang kaning iyahang problema kining asawa ba mo bana ba Bana? murag way bukog ang dila mo siguro na Ate Pres. Oh, way bukog ang dila. Way bukog ang dila mo luti mo tataka lang kan mahantod nga nadunggaban Ate Pres. Ha? Okay, ambot lang unsa kay istorya kay pag-uli niya sila ha. Nagkadugo na. Kadugo na gidugaban na. Di problema taong Katya. Unsa nga naman? Wagi pa kita diri og ngano na unsa basta Basta kay naduggaban lang. Dunggaban lang pag uli niya kay ni ana mas Katya. Ngano kadong ha siya dunggaban ko dayo wa siya kay baw. Nya mao ni taw gidunggab diay ang akong bana kay naglago tungod anang mga pagka-insultador. Mauna. Tungod sa iyang panginsulto. Ang insulto. Oo, mo Di mayo. Mabitag na. Di na mag-usahay tao nga di nakagwanta. Maglagot tag mo. Sakit. Oo, sakit kayo may sinultihan. Mao na nga maayo ana day kana kay dunggaban na nya mabuhi na mo sa istorya nga tanawa unsa na. Unsa na O di ka itabuhi mo. mo sa banay mo ang kagalingon nga inana patay gyud ka. Mao. Ina. Pam, usay ka sulti. Good morning! Atong paambit ka ron. Kung ari ka diri sa Old Testament, no? Asam naman. Diri sa Genesis. Ge. Okay? Ato ning tanawon Hinisig sila ang sinuganan ba mo? Sa panahon pa ni Adan ug ni Iba, ato ning tanawon sa Genesis 3, verse 4. Kaya tanawon na to dira. Katubang naghalad si Abel ug si Cain. Unya ang gihalad ni Cain, mura ba og kanang wala madawat apan kang Abel gidawat sa Ginoo. Mao na nga di ato sila sa uman. Usa ka adlaw ni ana matapad asa to kadit sa kayo ha. Usa ka adlaw na ana nangadto sila sa Cain ug sa Abel dito sa may uma. Ug dito na sila sa uma, dipatay ni Cain si Abel. Mao nga tanang Ginoo kang Cain, hain ang imong igsuon. Ako kining gibasa. Kay kining nahitabo nga gipatay niya ang iyang igsuon. Ang iyang intensyon gyud ani iyang patyon, iyang dagmalan. Apan ug mingon mo ngano mao ni akong gibasa nga layo ra man sa atong sugilanon Ate Pres. Tungod kay
sa diyang gidunggam na niya sa atong sugilanon, iya dili iya intention murag iya komedya lang pero sakit man gud iyang komedya. Di gidunggam noon siya. Oo. Daano ko siya gipinahan sa tiguang Mo lagi. Sa inana ba, insultador, nabay di kagwanta ang tao na imong Kanapikon. insultuhon, di Oo. ba? Ang Lagot. katong kang kain niya, ito yung intensyon na patyon niya yung ison, kaya nasuya siya. Kaling iya, murag wa lang niya. Wa siya mahibang, wa doon na masakitan, matagsulti niya siya mga po, Mauna. way unod, way bukog, ang tabay. Way bukod. Oo. Oh. Makapatay ni way bukog? Ikaw, nakasuway na ka na? Yes, ko tabi- Namatay ka way bukod? Yes ko tabibliya. Puro matuunod. Oy! Kinahanglan nga usahay mitir-mitir ato ang istorya sa man sa English sakto ba lang taklis manulti. Taklis, manulti. O, makalagot. Ina na bitaw. Kana bitaw. Manubra na bitaw. Oo. Nga yang sinultihan. Nga, Oo. di ka kakuan nga napasakitan na ni mo ang tao sa imong sulti. Di ba? Ya, kita ra bay makuyong sa ilang grupo kung ingon na manulti kaganan alang singisan ta maminaw no. Kanang manulti siya nga murag sa ba Murag kuan. hambog ba o unsa ba la gulyat Marika Marika. kato bang ibasa na ako sa Old Testament nga si Cain yang gidas Abel sa umapak kaman yang gipatay ngin na yung Ginoo hain mo igsoon nadungog kong iyang tingog ano no ako ginas at press ako nagibasa basig mo ingon sila nga layo ra sa atong sugilanon Ombrag layo ra. Pero sa ako nag-ingon, si Abel nga gipatay ni Cain, intention yun tong Cain. Ang kaning din hidong ang kaning hidong halad ganto sa Ginoo. oh, ang kaning sugilanon na to, wala untay intention pero masakit mo kung siyang manulti. Ibang hidong gaban siya. Mao na. Oh. Ang kaning sa Old Testament, mo man akong na experience kato ni tambong magud ko ka ng seminar sa kanang Blood of Christ. Nga ningon ang pare gikan jud sa Roma ha ang speaker. Karon. Nga ningon siya ka in the Old Testament Abel paint the ground with his blood because Cain killed him. In the New Testament, Jesus paint his blood sa cross to redeem all mankind. Karon. Karon. Balik ta. Ako ginasa Balik ti Priscilla. Manulti ko. Sa atin, unsa niya sinultihan natin Pres? Way unod or way bukog? Way bukog. Ngayon siya, Way bukog. wag ko no'y bukog ko. Magkamatay din ang way bukog. No? Salamat ko na ka ng lumanon. Kung ako ang pasultihan.